What's up mga kabayas? Eto na ang balos ko para sa hilas at bias na reporter. Tignan natin pare, sagngin mo itong balos ko sa'yo pare ha. Tigni pare, sagngin mo. Sagangin mo. Para to sa'yo. Di masakto sa inyong samin, dagway ni mo hasta aping, murag siopaw imong itsura, lingin na busok pa. Sa ilalong na ay ninggimaw, ang upaw murag buwan, murag bukong nga nilutaw, ang upaw murag buwan, imong buhok sa una kay kulot, sigig riband na nga larot, gipablandi dito sa parlor, murag manok nga nangarol. Sa ilalong na ay ninggimaw, ang upaw murag buwan, murag bukong na ninglutaw, ang upaw murag buwan. Oh! Pow! Yan ang balos ko sa'yo dahil bias ka. Di pa ako tapos pare. Ha? Kala mo ha, naghilom-hilom lang ako pero binikil mo ako pare. Kaya titiwasin ko tong awitin na to para sa'yo. Pakinggan mo. Ang imong antang daw reflector sa dalan, ang mga chismoso hadlok pud makansyawan. Grabe mang libak, murag way pahak, diraba perpek, naong mura ug mga hanti. Tanaway mong nawang sasamin, nakurato magpanamin. Sa ilalong na ay minggimaw, ang upaw murag buwan, murag bukong na ninglutaw, ang upaw murag buwan. Sa ilalom na ay minggimaw, ang upaw murag buwan, oh, murag bukong na ninglutaw,
Da! Da!